Lucas Kapitulo 9. Og gitigom niya ang 12 ka mga tinun-an og iyang gihatagan sila og gahom og pagbulot-an ibabaw sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit, og iyang gisugo sila sa pagwali sa gingharian sa Dios og sa pag-ayo sa mga masakiton. Og siya miingon kanila, "Dili kamo magdala bisan unsa alang sa inyong panaw, bisan sungkod, bisan balunan, bisan tinapay, bisan salapi. Dili usab magbaton og duha ka sapot. Og sa bisan unsang balay nga inyong pagasudlan, magpabilin kamo didto, og gikan didto manlakaw. Og bisan kinsa nga dili modawat kaninyo sa pagpahawa ninyo ni adtong lungsora, paphaa ninyo ang abog sa inyong mga tiil aron sa pagpamatuod batok kanila." Og nanggikan sila og nangagi sa mga balangay nga nagawali sa maayong balita og na nagpanambal sa bisan diin dapit. Karon si Herodes nga tetrarka nakadungog sa tanan nga nabuhat og nalibog siya pag-ayo tungod kay giingon sa uban nga si Juan nabanhaw gikan sa mga minatay, og sa uban nga si Elias mitungha, og sa uban nga usa sa mga karaan nga manalagna nabanhaw. Og si Herodes miingon, "Si Juan gipunggutan ko sa ulo, apan kinsa ba kini nga mahitungod kaniya akong hingdunggan kining mga butanga?" Og siya naninguha nga makakita kaniya. Og sa nahiuli ang mga apostoles, sila nagpahayag kaniya sa mga butang nga ilang nabuhat, og iyang gidala sila og miadto sa hawa ngadto sa lungsod nga ginganlan Betsaida. Apan ang mga panon sa katawhan sa nakaalinggat niini misunod kaniya, og iyang gidawat sila og gisultihan sila mahitungod sa gingharian sa Dios, og ang nagkinahanglan nga tambalan iyang giayo. Og misugod ang kahaponon og ang 12 miabot og miingon kaniya, "Palakta ang panon sa katawhan aron sila makaadto sa mga balangay og sa kaumahan nga naglibot og mamahulay sila og mangitag mga kalan-on, kay ania kita dinhi sa dapit sa kamingawan." Apan siya miingon kanila, "Hatagi ninyo sila og pagkaon." Og sila miingon, "Ang ania kanato dili molabaw sa lima ka tinapay ug duha ka isda, gawas kung mangadto kami sa pagpalit og makaon alang niining tanang katawhan." Kay sila may 5,000 ka mga lalaki.